Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutomon, ug ang mutuo kanako dili nagayod uhawon." Ang mga puno Pan sa kinabuhi. maglikon unta sa mong pagtuo ug gagakabi sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo na kaninyo, Santos Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Misulod si Jesus sa Jerusalem, niya miadto sa templo. Human niya tanaw sa mga dapit, migawa siya, kay gabi naman, udmeto si Betania. Sa sunod adlaw, sa hapit na sila mahawa si Betania, gigutom si Jesus. Sa liyong jutay, nakita siya ihera nga labong kaayo. Iya kining giduol ang paghusi kung may makuha ba siyang bunga. Apan wala siya nakita gawas sa mga dahon. Dito ting bunga. Gingnan ni Jesus ang kahoy. Wala na'y makakaon sa imong bunga. Nakadungog ini ang iyang mga tinunan. Sa iyo sa buntag, samtang nalakaw sila nakita sa mga tinunan ang ehera na nalaya gikan sa gamot. Kinan ni Pedro si Jesus, ginuotan awa ang ehera nga imong gitunglo nalaya. Itubag si Jesus, tuo sa Dios sa pagkatinuod sultihan taka mo. Kung muingon mo niining bukira barog o itambog ang kaugalingon sa dagat, nga walay pagduha-duha sa inyong kasing-kasing, hinunua, bugos ang pagtuo, matuman ang inyong gisulti. Mahimo nila alang ninyo. Busa sultihan tamo. Ang pangayoon ninyo sa pag-ampo kung nagtuo kamo sa inyong madawat, mahimo ni alang ninyo. Inigbarog ninyo aron pag-ampo, pasilua ang inyong gikayugtan, aron ang Diyos ng Amahan mapasaylo pod sa inyong kasalanan. Kung dili mo mapasaylo, dili pod mapasayloon sa langit ng Amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos, ang iyang gugma malungtaron. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma balungtaron. Ano sa sugilanon, an Indian tale, istorya. Sa hugot nga pagtuo o pag-ampo nga sa about strength and faith nga gisuwat ni Carlos Valles. Sa lokal nga balaan nga mga tao may nagpuyo sa daplin sa suba, katingala sa pagkadungog gikan sa iyang mga tinunan nga ang magbalantay kuno sa karnero nga babae na nagdala og gatas kada adlaw gikan sa tabok sa suba, milakaw sa ibabaw sa tubig. Gitawgan niya ang babae, gipangutana kung tinuod ba kini. Og siya maingon, tinuod siyempre. Sila ngutana niya,
Si muna-huna, mahimo ba kausap kini nako? Siyempre, ganun di man, siya mitubag. Ang kinahanglan ni mong buhaton, mao ang pagpadayon kanunay paglitok sa ngalan sa Diyos. Mitas ikaw naglakaw, baba sa tubig. Sama sa kong gibuhat, o makatabo ka, o luwas, ibaw sa tubig. Nagkahukaw mo matutudlo nga sulayan niya. Nagsugod sila tabok sa suba. Ang babae sa tubangan, kung matutudlo sa iyang luyo, nagpadayong siya sa paglakaw. Nga matulad-anong gisubli-subli ang ngalan sa Diyos. Matungod kay siya, nahadlok ug mabasa sa tubig ang sidsid sa iyang kupo. Mikabot niya. Kibira ang sidsid ni ini. Dayon, nagsugod siya pagkaunlod. Ang babae may lingi sa likod. Nakita siya siyang problema. Pahiyumon kay siyang nagpahinundong kaniya. Dili ingon niya na magtutudlo. Ang dalang sa pagtabok, ang paagis pagtabok sa suba. Dili ka makalabang sa suba, bisan pa sa imong pagsangpit sa ngalan sa Diyos, kung sa imuhang mga kamot, nagulit ka sa sidsid sa imuhang sinina, ano kinidili mabasa? Doon kay kabalaka, uway pag-uminos sa iyong pagtuo. Kung sa magtutudlo, ang matutudlo, wala gayon, makalagay o ibaw sa tubig. Ang gisulti sa babae, sa hubad mo kini, ang pag-ampo nga walay kasing-kasing, no? Dili kinising-kasing, dili gyud pag-ampo. Ang pag-ampo mao ang pagtuo. Ang pagtuo o pagsalig. Ang pagsalig kinising-kasing o kini wa gani pagsalig, wa gani pagtuo. Kung ikaw adunay ka isog, biya ang imong sinina, no? Imong mga distraction ba? Lakaw sa kinabuhi nga sa kusog sa ngalan sa Diyos. Walk with faith in God. Ang mga pag-ampo, ang inahanglan o pagpaubos o pagamasinugtanon. Kadaghanan sa mga nag-ampo, utubag lamang kung kita matinud-anon gyud sincere ug maningkamot. Pagpangayo, pagtuktok, pagpangita. Lack and you shall receive, seek and you shall find. No? Dili lang kay magpaabot ka sa konsem hay tabo. May mangwala niya, may mangwala nito baga dayon ang imong mga pag-ampo na panahon. O dili niya tubagon ang imong mga pag-ampo sa paagi nga gusto nimo. Apan mituo ka ba gihapon ug bisalig kaniya nga bukaton gihapon ang magkaayo alang kanimo. Do you still have faith in God? Humasa sa kapag-ampo nga daw wala matubag, nakahukom ka ba nga ang Diyos dili masaligan? O naminos magkahain mo pagtuo kaniya? Gusto ka sa Diyos nga itong ibutang sa tuang bugos nga pagtuo kaniya. Gusto si Diyos. Kung mag-ampo kita, bugos kita itong pagtuo kaniya. Huwag papadayon tas pagsalig diya kaniya. Kini ang Yahweh, morning key. Pagtuo o pagsalig. Padayon sa pagtuo, bisan unsa pa ang may tabok sa imong palibot. Bisan ko ang mga butang, ingon nga walay pagdawal, walay paglaong na. Ang Diyos tinuod ug nahibalo pag-ayo sa nagapanghitabo kanato. Siya nahibalo nga sa kasagaran kita magdiluha kaniya. Apan gusto niya na ato ang himuon kanang usa ka lig-on nga pagtuo bisan test of faith ba, bisag wala ihatag ang ato ang gipangayo.
Jesus naghangyo ka nato sa pagbaton ug pagtuo sama sa usa ka bata, gamay nga bata. Pagsalig ug pagtuo. Ha? Og dili gyud kalikayan mamungag gyud kining mga imbunga. Sa mas gisgutan ni San Pablo sa iyang sulat ngadto sa taga Galacia. Mga kining gugma, kalipay, kalinaw, pailog, kaagkop, pagkamaayo, pagtuo, pagpugong sa kagulingon. Ang dumi. Ang dumi ang tinunglong nga kahoy ang igos sa Ebanghelyo karon. Gitandi sa mga Hudiyo wa mutuo, nagdumili sa pagtuo kang Hesus. Busa wala makamunga gisgutan sa masikistan ni San Pablo. Pablo dong kini. Usa man ang imong reaction sa panahon nga imuha ang pangayo pag-ampo sige wala ihatag. Magluod ka ba? O pasali lang gihapon kaniya. Pag-ampo kita, amahan. Masabta ako. Importante sa pag-ampo, ikaw gayon. Ang pangitaon. Imong pagbuot, dili ang amo ang ipangayo. O ang amo ang makuha diha kanimo. Ikaw o ikaw lamang. Mamameri, ubani kami, no? Sa pag-ampo diha, sa pagtuman kanunay sa kabuton sa Dios. Bisan pa usahay, may mga pagmahay kaming bation. Ulangin ang Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. May the Lord of the divine mercy bless us all, heal us from all diseases and suffering. Ayun unta niya kita, tanang mga sakit na sa lawas, o sa kalag, body and soul. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Jesus, I trust in you. Amen. Whoever eats the bread of life will never hunger, says the Lord. Kay galaan inyong nabati ang pagpaambit ug hamubong pamalandong sa pulong sa Dios pinaagi sa tulumanon pan sa kinabuhi nga gidumala ni Monsignor Daddy Silva. Hangtod na usab sa sunod higayon, daghang salamat.